Hi, good morning mga guys. Paniwag ko na. Good morning mga guys. Welcome back to our channel, Nainets TV. Kwaneron, adlaw rong Merkulis, i-absin na pud ko. Nyari ko og bugo na ako'y gipa nangita ko laki mga guys. Na akong jugo kita mo ni balik na pud ko diri laag. Nangita na pud ko laki ni absin na dito. Nya karon na ako'y gipaabot diri sa kuan. Nagpaabot diri sa fire. Bitaw Mangita na pagkita mga guys. Bitaw pangitag laki. Kwarta akong pangita. Nako diri sa fire. Nagpaabot ko sa ilang inspector kay inspection sila kay was nakatuod sa among site. Inspection na pud ko sa site ni Ma'am Victoria. Nya magpatuot na pud ko diri mga guys. Sus ganina, padung na ko diri ha, bitaw pud taligsik mga guys. Mga guys, ulban na sad ko kan makaligo na pud ko sa uwan. Pero may gani mga guys kay kaloyan sa Ginoo wala jud ang tawo. Maayo ra jud ang panahon, nawara ang taligsik. Murag hadlang lang to sa panahon. Nya karon pag ma-inspeksyon na ang kuan ang fire, magpaabot na pud ko og kuan mga pila ka days para mibalik na pud diri kay kuhauna na pud ko ng mga certificate sa ubo. Certificate ra lang ihatag diri, dili dai gid permit. Pating kuan na mga guys, magani kay mayroon pa na. Nya tanawa ang ilahang mga kuan diri mga guys. Tapos pa tanan. Ipakita ninyo mga guys ha. Munay fire diri. Mga guys, padung na ko sa site kay mag-abot kami dito sa inspector sa fire diri. Nangayop lang kong number kay ingon man siya panaugon ko si Baa. Unsa si Baa? Katuod na. Muna nangay lang akong number ka, ako'y matawag niya. Okay ba? Mga guys. Mga guys, nanapod ko diri sa kuan. Na ako sa site ni Ma'am Victoria kami inspection ng taga-fire. Tanaw walang naunsa nang amo ang tubig gidatugan sa kuan. Ilang koran. Narang gripo gibalhin na lang namo, amo na lang gipaliko kay nadatugan mas koral na daot mas baha ang paril, ang koral ay natumpag. Gilugit ni agat tunog ang mga haligi ay mabaw ra dag pundasyon mao sa daing nalukab. Mabaw ra kaayo mga guys. Dili kay ligon. Gilagman pa na dili na malumpag sa baha. Mabaw ra kaayo ilahang pundasyon. Na mga kandings mga guys, aton ako nanda doon isod sa U-box. Wala na baka mga kanding na sad. Tulok ka buok. Kanding. Walang sa ko nagsaba ni Ma'am Victoria ba nga nadatugan karon dili siya ma-stress. Kay ma-stress ra ba dayon siya na problema mao nga ako na sang gimaneho diri gipatrabaho nako. Ako na lang gisuhulan. Ang ni trabaho ana lang ko magpahibaw niya kay ma-stress dayog na mga problema. Ni maneho na lang ko nga masulbad ni problema ha. Kunya na lang ko pahibaw niya kay nahuman na sad unya inspection na sad ang fire. Mao. Basig mauna ni ang inspector mga guys. Kaning nag-autog puti.
Sir, good morning. Nara si sir. Kani sir ay? Kani nga bakante? Nara si sir. Oh, ang inspector sa fire sa Bogo. Hi sir. Muna yung inspection din karon. Mabalik man ko kay ang kanang ubo ba pamasad. Balik ang karsobo? Dili na. Largo na ko pa uli. Giyahak mga guys, nakulbaan na siya kung maguba ang yawi. Noon sa bang di naman sad mulak. Ay, bago kayo, pitir ba ng mahala? O niya, di na mulak. May gani kay naulian gibutangan na ko oil. Kuyawan na sad ko, mahal ba kayo na dire? Mahal kayo na padlaka. Giyahak oray. Niya maguba lang dayon. Nangyanan na tungod anang ilang koral nga way klarong pundasyon ay perting mabawa mao daeng natuwad lang kausag agi ang agaton. Mao ni property ni Ma'am Victoria dire. Life is a winding road, no telling where it goes. Driving through days and nights, won't stop for traffic lights. And I really wanna know if will ever figure out where the road goes. Even if I'm falling down, I will keep on searching for my highs. You can say I lost my mind, I will... Tawa mga guys, pagbuhat sa silhig na humulan. Ato tanawon mga guys ha. Na ilang mga hinumulan ay. Kanding ay. Ay, tanaw ko dire. Tanawa mga guys, anaon day na magbatog silhig. Humulan day daan. Oh. Awa. Nya na ilang human ay mga nilabhan na nila. Gipang buwad na para mauga. May buntag noy. Tanaw ko diri ha. Nay mga ilan na ipauga din buhaton na nagsilhig. Nya na nang laba mga guys ay. Labhan sa din mga guys. Nay. Gipalupaluhan. Gipalupaluhan. Nay. Nagpalupan siya. Nya, naasay ko ang mga guys. Naasay nagbuhat og humulanan ay. Nagbuhat sila ilang humulan. Basa man. Tanaw ko na ko be. Atong tanaw mga guys. Aritang be. Para unsahan day na noy? Para unsahan day na? Humulanan og lanot. Hukaan sa deslapok. Namulawom na na. Tagpila pod kasi man na humol. Kapin sa buwan. Una mo humok. Halin mang silhig. Daghan mang mangumprag silhig. Daghan mang mangumprag silhig. Anak sa Merkano, hi sir. Anak sa Merkano, daghan naghinumulan diri sa.
Ang nagdawat ko des delivery. Diha ba delivery banda-banda. Kana ba diha ba? Kana diha lapok. Dili kana kana banda-banda man na. Yuta. Nang bato-bato. Ha? Oh, diri gi-stock. Nanay nag-deliver ba ako nagdawat? Sa Mandawi lamang. Oh, sa Mandawi na tay. Dako kay sila humulanan dire. Napod sila dakong bahay. Ay no na way amo. Nala. Kau galingon ra. Buwan sa init kuwanan. Murami man lugay. Report. Nasa kahuyag. May no na sir kay taas og resistensya. Layo sa sakit. King anawon day magbuhat og silhig, magbuhat sila og humulanan nya mag Ay mo tanalawas. exercise masad na. Layo kay sakit. Ogo na nga dito sula ko mama nga suyod lang din. Kaya. Lagi magmahay awahin na sa. Malagi. Abot lang kasi sa kape. Hindi ko agmahay. Ari na lang sa mga anak bawion. Sa mga anak. Suko sa tuwan tao. Ano, way lang gwapo na. Anak sang tatay tong tay gwapo dito ay. Wala yung gwapo dito anak sa kuno tatay. Kumaya. Kapit lang mo Kristo ang mo kumuha niya. Budlong sa. Sige lang. Ay nalang pagmahay kay mo na nayato aron. Sa akong mga anak. Lahat ng gawin. Sila na profesional. Sila na profesional. Sige tay, salamat. Kuya wa nagmabuak sa matunok mo. Nay botilya. Magsapatos sad mo para di matunok. Sige lang kay kwarta man sad. Sige lang, mabot ra na. Mao. Oo. Wala ka nang nalagi deliver niya, gikuan lang na ba? Oh. Oh, butanganan. Sige, salamat ninyo. Aris ako. Salamat. Ang mga guys ay daghan kayong mga hinumulan nila mga guys. Guys, na mga bahay sa paggatpatan ay. Na bagong hinimong bahay ka ng gamay ay. Mubay sad kapag ko diha sa akin sa asa sad katamananghid no. Aron na asad mi nga amuan na sa kapagatpatan nga bahay. Atong tan-awon.